Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Oh, sir. Hugot ko sab ng ibaod kang dumaki. Gracia, kung dili gyud kapugnan ang akong uniko iho, murag siya gyud unya mo'y magdakar ako sa kapukanan. Oh, Sir Maynard. Murag wa magsubay, wa mahisubay ang dugo sa mga buwinabides diha sa iyang kaugatan, Gracia. Imo bangyud ka siyang anak, Sir Maynard. Oo, sigurado ako ni Ana. Anak na mo siya sa namatay kong asawa. Bugtong na mong anak ni Anhing Digna. Sa ato pa, ayaw pagduda, sir, nga dili siya dugo og Buenavides. Gracia. Sa ato pa di ay, mularga siya karon ng ingrasya. O, dumaki. Oh, mao ba di ay? Mao nga ikaw, kay tuaman sa bahay sa iyang uyab ang imong amo nga si Dudong Jumare. Magbinuutan ka din, dumaki. Oo, ng ingrasya. Oy, mao yun. Kana, magbinuutan yun. Mao yun. Kinsa ka mangyod, galog dili ka magpailan ako. Kung sa inyong tuyo na ako, nganong gibilanggo ko ninyo. Manubag ka mo ni ini sa Supremo nga si Maynard. Talawan ka nga nagtago lang niya ng imong itom nga maskara. Ipakita ang imong dagway ug ipaila ang imong kaugalingon. Wa, kumahadlok sa imong gipanghambog nga supremo. O, agyang tingo ka. Kami ang matuod nga mga disipulos. Kami ang mga kaliwat ni Josela sa panahon ni Josue ug sa panahon ni David. Makigdebate ka. Wa ako'y panahon na alang ni Ana. Buhi ko ninyo. Tangtangi ko sa gapos ako kamot og tiil. Luwas ka. Kuniad ka sa akong mga kamot. Kinsa ka mangyod, ha? Ako. Mao ako. Sa... Ikaw? Mao, ikaw? Nasayop ka na ba sa balita? Kung saon ako pagkasayod, magibilanggo man ko ninyo o gikuha pagid ninyo ang akong phone. Sultihan ko ikaw. Nga igsuon ninyo kanhi sa kapatiran espiritual. Ilang gipatay. Kinsa? Kinsa ilang gipatay? Si Mr. Agapito Pitoy patay. Sa... Pagkayanan mo patay, bisan og igsuon sa kapatiran. Sama sa gibuhat sa inyong supremo, kani Anthony Varsino. Varseno? Nakaila ka ni Aning Varseno? Kinsa? Kinsa ka mangyod? Hasol na gid kayo ang mga antagonista. Dili sila mahunong hangtod nga moampo kami kanila og magkahiusa. Apan dili gyud kana mahitabo nga maghihiusa mi kanila. Dili ingon ni Ana kahago ka ang mga habuin na pidas. Kinsa kay kining nanawag ka? Okay, Paminard. Amping sa imong pagmaniho. Yung distant ra ba day ang imong biyahe karon? Salamat, Iho Jo Marie. Niahat pa magid ka ining orasa pa nga magabian man ka sa imong pagbiyahe. May reservation ako sa lungsod sa Alpaca, Iho. Wapit ko. Aron sa ingon magpalabay sa kagabiyon. Mao ba day, pa? Oo, Iho. Kaya doon na lang ko importante ka dito ang asikasuhon.
Sige, pag-amping kon tuanaw niya kasamang dapit pa. Kay sa lungsod sab sa Alpaca katong dunay upat ka mga taong armado nga nagsunod-sunod sa namo ni Maki. Apan na-intercept sa kapulisan. Teko nga kung pagtuo, iho. Nga naa sa maong lungsod maglihok ang pundok sa mga antagonista. Oh, Paminard. Hagiton ko sila. Paminaw gud ako. Dakong sayop ka nang nakabuot ni mo karong desisyon. Balik si mong agi, Paminard. Mitras naa ka pa sa duol ning syudad. Pues, prangkahan ko ikaw, Iho Jo Marie. Dili na naghago ka og katalawan kitang mga Benavides. Paminard, dili sa tanang higayon nga ang kaisog mo'y atong ipatibabaw. Kung sa gusto mo nga mo ipatigbabaw, ha? Ang atong katalawan? Pa, dunay iya-iyang panahon ng tanan. Dunay higayon nga ang katalaw, kinahanglan nga gamiton aron magsilbing estratehiya para mo daog ug mapatibabaw ang kaisog. Iho Jo Marie. Naibaw ko unsa kalantip ug kaisog si Senyor Minard Benavides. O ginaot nga, hisabtan mo ako sa imuhang puntok pa. Iho Jo Marie, dugong Benavides kagyod. Ang kalarino mong mangumbinser, iyagyod ka na sa mga Benavides. Among talahuro nga gaon. Ani ako karon ni atubangan si mong altar. Nagluhod, dinupang ako mga kamot. Agyo pagtahod sa balaanon mo kayong reborto. Ang loko ka, warap o ka, wamanirain. Nangobray tabasa kami na. Sa tano ni Lucifer Sulfatos. Umani kami sa among mga gibuhaton sa kanunay, aron sa kanunay. Igabayaw ang imong pagkahalangdon o ang imong pagkabalaanon. Ayaw kami pasagdi. Warap o ka, talahurong sa tano ni Lucifer Sulfatos. Talahurong sa tano ni Lucifer Sulfatos. Nagayok mo ako kanimo. O Diyos, namo nga matuod gayon gagamhanan gikan sa kinauyukan sa matuod nga bayhon sa kalangitan. Lagbas na gadto sa may kinutuban nga kangitgitan. Kami nagasimba kanimo. Kami nagahibaya kanimo. Yukbuan ka na mo sa tibuok na mong kinabuhi kasing-kasing og kalag. Ang ngulok o ka. Arilok o ka. Ano nakaingon ka man kuno? Nagkahimutan ka sa Diyos nga atong giludhan o giampuan. Basta lang. Unya, Sigurado na ko. Nga inigabot niya din ni Sir Minard. Sugaton ko niya og maanindot kaing balita. maayo noon. Maayo gid kaayo. Naibaw na ko o kung sa'y naakaroon sa imong huna-huna tar sila. So, dawat na ka, gaako na, mo'y muhulip nibo. Oo. Kesa ako na laging gisulti, balik-balikon o balik-balikon kung yun nital sila nga bisag unsa ang kabubuton sa Supremo alang kanako akong dawaton. Very good. Good. Kinilang sab mahitiman ital sila. Unsa man? Makaton ka sa bunta nga mo respeto sa tanang mga desisyon sa Supremo. Kano sa ama ko no kumisopak, ha? Ha? Makadaghan ang higayon. Kung sayop alang ninyo, pero ako mo'y husto. Husto na para nako punyong. Ikaw good. Mauman good ka ha. Kaluoy taon mo tawhana ka, oy. Nganong nakaingon ka man kuno ni Ana. Karon palang gani. Ingon og sa napanglantawan ko ng daan nga manlipag kong ang imong naong. Samtang magpaminaw ni Sir Minard,
nga ako na may ibutan dinis imong dapit. Kay dili na siya kontento sa imong serbisyong palpak. Malipayon, paghihapon kong mudawat ug magpasalamat sa dakong pagpaubos. Ang mahinungdanon, nga niya paghihapon ako sa karaang bahay sa mga Buenavides ug padayon sa akong pag-alagad. Dugay pa sa desermina di may balik dinis la tiyera. Gusto na kaya kumakabati nga i-anunsyo niyang ako na. Mo iyang itulo isip mo'y muhulip ni Sopronio sa pagkasinaligan o pangabaga. Oh, Senyor Maynard Benavides, Gikahimutan ko paghihapon ikaw, Sofronio. salamat. Daghan jud kayong salamat. Akong talahuron nga Supremo Maynard Benavides. Trabaho lang kutob sa imong mahimo. Kay naadjad ka na'y premyo nga nagpaabot sa unahan. Oo, akong Supremo. Ang mga palpak bawiya, ang mga pagkuwang hulipi, alagad sa tumang pagpaubos. Kay may kanti nga nagpaabot kanimo sa unahan. Adlaw o gabi kanunay akong nagtukaw aron bantayan ang mahinungdanong mga butang sa kasaysayan nga ila pa sa inyong mga katiguangan. Kana, mo kanay mas gikahimutan ko kayo, Sofronio. O ngolok, uka. Oh, ngolok, uka. Arilok, uka. Arilok, uka. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!